Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilo, Cavite City, Davao del Sur, Mindanao. Maayong gabi guys. The first time yung nakita, may ligong kay traditional lilot. Tanawag yun para sa inyo. Maayong gabi sir. Unsa man atong gipamati? Piniyang atong paa ba? Kita, Sakit gid siya. bikil na agi magkukaligid ba? Pero naligid, unsa man Nag-adto ko sa amo ang sagingan, Hmm. yan na may bakilig na patago dito. Tanong ko sa isa ka kuaning bulig nga saging, kining message na ko may nag kuaning duha sa puso, na binla, kakasan na sa sipi. Ko followers man na dili na pwede kay walo ang butang gibilin kinahanglan kuhaan aron pito lang. Di ako nagdala ko sa atong sungkit, dito ko lakang ana ba sus pag slide na ko ana kay batulgon. Di og dili ko mo lubag akong lawas mabutdo ni delikado jud ko nga daot di ako dari ba. Oh gipinsaan ako. Ana ko. Kuto kong lawas dugain kay ko kauli sa mo ang area. Ano sakit agad? Kaabot pa ko no. Karon na mura og murag mo ulilian ko kun maglakaw kanang straight lang lakaw. Pero na, kung ana ang porma sa trabaho nako kadugayan anak muluhod lang ito. Tinig tindog na ko ana pagayon kay sakit man jud kayo. Tini. Kato pagka slide mo pila ka adlaw na hantot pero pila ka. Si man outdo. Bago pa na, bago pa. Bago pa ay. O pa semana. Wala pa. Wala pa si man. Ano ganing Wala. gidala kay ko ni dayon kay Oh. sa magpahilot ta pa. Hmm. Nung plangga mo ko nilagod. Ah. Di pa ko na plangga, dili ko gidala. Correct. Oh. Wala siya. Padata lang kay tambal. Pabalik ko tambal niya. Oh, Ya, mana to siya nga. Oo. Asa ko Sakit lang. Wala na lain imong gipamati, sakit lang. Sakit oy. Walay Sakit walay lang. ngol-ngol. Ay na. Anhod. Ay, Ay, Japon. ani. Kay naa pa man ko gipamati ani nga Hmm. ingnan ako siya kuday. Mura man og kabikugod ko kay natural ako bikuganon jud ko. Inyo. Yang ayang pugnan. Pugdiday. Nagkahi ni mo hanto ni karon mura gani ko kanang maglakaw ko mura tamo. Ani. Yaman na to siya nga. Maglakaw ko may islit okay ra ni ana siya. Nagsunod ka na. Ikan dire tapi dapi. Oh, ani kini Abot. nga batang. Abot pa sa batang. Oh. Sakit ngol-ngol ana. Pero dili sa murag mo kurente, wala. Kunti oy. Mo kurente ba gyud? Pero katong wala ka ma-slide. Ah, Okay kaya. Oy. Okay. Pero sa una gyud no sa kuan murag nang sa una pa ko sa gamay pa ko agi gyud ko din ako lakaw. Nabalik ni kuan. Nabalik man. Pero wala stainless. Wala. Wala. Balik lang. Bali lang sobra mga duha ka bulan gitong di ko katindo nag-agakay ko sa kong dedikana. So karon imong gipamatiwag ito mawala gyud kay nato. Amo di mawala. Eh, Mamino nimo naarang-arang o napadulong sa pasakang sakit o nabawasan? nabawas-bawasan noon. Nabawas-bawasan. Nagkaanam sa kakuan. Oh, pero moabot kuan jud ning naagi ka nang moingon nga hayahay. Mukalit ang din siya sugmat nga kanang pat nang diglakaw ko na Sa salig murag ta. maana ka may. Oo, murag mana ba? Nya nang salig ta kay may na di. Kaya aton di ako maglakaw-lakaw. Ano ang maayo? Mo sakit. Wala ka pa subugan. Ni ani kini. Apot apil pong bugan. Oh, ani. Ari, ni kini. Yan wala ka mo diri. Oh. Pero ani. Pero dire okay ra. Oh, amo sabat ni din hina. Sabay-sabay po. Oh. Okay, sige. kaya Wala na nadak-dak. lain. Wala na. Kaya nadak-dak, masubok kilig. Sige. Wala na lain. Murag wala na gyud. Wala na lain may pamati. Ako na lang pangita sa ban. Ito gipangita kay ikaw man gyud ka dom ani kay magsige ko yaw kan. Puro ra man ipamasin gawa mo ka sure gyud. Oh, katoy mong gisulti mo ito mong gipamati. Ah. So apilo na to tong padulungay pa. Ah. Ana no. Sige, asa kay balay mo sir? Bakaka Kiblawan. Makakakiblawan. Oh, sige, basig na kay shout out sir. Kaya daghang kay kog mga followers diha.
Nanapin nandi sa ko mga taga-Kiblawan. Makakam ko na ko dapit. Sige. Kasi natin Hindi man gud. ihilo sa mga silingan mo diya. Malay mo nga silingan ra din mong nanay dire. Uy, naabot mo si Kuan lagi diya. Akin ni na kay nakita ni nga rin ngato ni malalag. Abot ang malalag. Makita ni sa ko magulang ron. Sige. Nahilo. Ito ni pangalan. Si? Kung di man nakabalong cellphone akong Sige lang, malay mo. Nakita si Kuan. Melchor na bilyar niya. Nahilo. Ano tawag mo siya? Maner. Mano. Hello, Manoy. Lanoy, nanari ko dire Nagpahilot. nagpa-repair. Kauban ako, Noy. Si? Nagpa-repair ko sa ako ang bali. Sige. Biyang gahi basig mabalaka mong ako kaadtos tuminahan. Uy, Mao na ni. Inahan ako dili mo ko kalakaw. ano man? Wala naman kadlaw di kalakaw. Cinta ini na ko. Lapit na gumudubinta ang idan. Na Makalakaw gunitan. Oh, ilan na to. Kaya kayo nya mabalaka guys sila kay wa nang daw ko adto. Sampo ko nga, muna po ni sa ginawa ni. Ayoko na to na, kaya hapit na 24. Dapat nang maayo, mauging ni Ari ko di Ari. Balak ka din. Oh, Naara mo ang anak niya. naraman sa LTO ni siya niya. Magkano? Kami, Iya, manikilti o. Mabita na itong gidool, no? Para madali, no? dali rin kay ako nag-renew ko sa license ron. Ah. Wala na. Dito sa mall, mura pag iyang mall. Uy, bawal. Algay, bawal Sige, na. so ayan guys, shout out sa taga Kiblawan, Bakaka. Bakaka, Kiblawan. So God bless po sa inyo ha. Merry Christmas. Na inyong silingan si Sir, no? Tabangan na ito. Pila na ba edad mo, Sir? 63. 63. Mura ko magka 55, 54. Ay. Bata sa tanahon, basta may sige smile. Pag dili mag-smile, Ay, wala ulan. ka. Tiguang din. Ulan ay, ulan. Smile yun ka. Pero kiaton yung daan. Sige na lang ng kiat. Mas may kiat kaysa luya. Antoro mo na siya. So hello sa mga taga-Kiblawan, no? God bless sa inyo, ha? Nabinadyo sa mga viewers o sa mga suki na sa Kiblawan. Kasi sa Dre atong tabangan nga mamayo iyang pamati sa lawasan. Siyempre, ino ba lang sa pagkampo sino? Siyempre tanang nga muduol sa kuha, manikamot ha. Manikamot kung mamayo mo, kung sa kumain mo, kahit ka natin ginapamati sa lawasan. O siyempre sa karoon na po nakakita niyo video, please subscribe my YouTube channel and share this video. And ano lang, no, sa tao sa mga viewers, sa mga viewers, siyempre sa lahat po ng mga Dahil ko OFW. dia dong ko. God bless po. God bless po sa inyo. Merry Christmas and advance Happy New Year. Pahing gabi sa tanan, busog pa kayo ko. God bless. Sige, nag-shot ka, sir? Dara. Ay, ready na nakakiblawan. Uli pang kiblawan doon. Ganyan. Uli ka? Oh, yan na. Yan na. Uy, gwapo na naging kiblawan. Oo. Ako na ba't di magdalag? Ganun, ako na naging dalag. O, Duterte niya na. Ano kung si Rama? Oh, yun. Ito sa mua, bisa pagkiyungan. May pagkaagyo. Kiyungan mag-drive. Ay, ate, bang. Wah, Kapada din. Yung mahulog na di dito sa Daplin. Sa una? Lahos may kiblawan, ito sa bunot. Bunot. Oo, agyana mo ah. Agian na mo baka kados ko Diyan na padulong. nalawas na dito sa bunot, magkikibutan po ito taga bunot. Sa asam mo, Pajinsan, wala na lapos dire, balik mo. Did-in ni dire, balik. Oh, nisas man to. Giilad ni sa nag-deliver og soft drinks sa Cook sa Kiblawan. Na may agito nga to. Ipangutan naman na mo to, delivery mga Cook. Sir, asang Pajinsan? Dito, dire. Street mo, Jinsan na na. O agi man bunot. Sa tao sa delivery Cook diya sa Kiblawan. O, panel. Pasyo man na niya bunot.
Oh, Bonifacio. Kuya kay na may nagbaklay. Sir, Bonifacio din. balik mo kay wala na ni diri na simento. Wa matiwas mo na lang ni barangaya ang wala gyud simento. Balik mi kay. Oh, sige, salamat kay sir. Balik mo sa dito. Oh. Dito ra di ay. Balik mo patuon na dia. Tubutan ko kay taga bunot. Dayo na ito. Unahan mo itong bunot. Ang Bonifacio mo ana. Dito kay sila, Ritso. Dito ganito, nakagibabagan man mi. Ayun na mo gahos. Wa Ato na mo iipaingon. Ipabalik yun may sayang na sir. Waiting san dire. Ii. Dulol. Mana na, kapag niyo si Dulol, ito ba natin? Ito na lang ito. So, dapo? Malungon nga gamay. Oh, liko-liko, makahubog po na lagi anana. Dili sa among adapit. Baloyan. Ano yan? Cinta ko daw baloyan. Ata. Laway. Balik ang tao na. Mas mabali pang kahoy ma'am, kaya hindi ko na mabali. Sige, tinapangan sir. Melchor Villarmea. Pangalan lang, Melchor. Melchor. May pabali ang balik noon, di ayo. Ito balik man ko niya, na balik man ni. Kaya nagabalik din nagagupok na. Ano yun, nabalik man ni siya, Inday. Nga lang, hilot eh, pangulay na yung mga kung hindi mo. Mamuli. Balik na. Mahagotag sa dili sir ha. Otto hapon gabi mahagotag sa dili, bawal magbasa ha. Masa, habat, punas, ligo ha. Dili na sa maligo. Dili, kada adlaw gyud bawal gyud na siya ha. Mahagotag sa dili. Otto hapon gabi bawal masa, habat, punas, ligo ha. Ano ibawal na Lang ko? dyan. Ha? Lamunas na siya, oy, basta makuhan sa kuhan. Oh. Ibawal na ko siya, kita tanan yan naman. Natawag na pasmos kusog. Ha? Pero sa Init-init anang man ako mabuntag, ipagod. Ang ininit, ha? Init-init ako ipahimasa. Mas grabe pas mo ang init, ha? kanang maligo, kanang maligo ta, buntag, okay ra. Ang wala po, mo na yung pinaka-the best na ligo. Ah. Pero utto hapon gabi, bawal na siya. Okay, okay. Wala mo nabalaan nga maligo hapon gabi. Nagiging din yung parente, paundang Hindi na, ko ha? pikaligo pa, anang mga rasa. Sakit gamay? Sakit yun, dili gamay ako. Ada ko yun. Punta lang. Kagalihok mo, manghinaw ka siguro. Ay lang, Sakit kayo inigkaon. siya. Inigkaon. Sakit Inigkaon, na manghinaw, magyod. Ako man, nakutsara. Kinamot sa hay. Yung dango na to na, hindi na maayo, ha? Sakit jud kay pang kay niguba gid Sakit na siya mo na simot uga, nga pasagdan lang, ha? Sinawat na. Linanta ka, kay customer tamang ka. Pero kung di ka kay customer, di ko ma-explain. Kunya, nagmuduol ka. Sige, mo ko nagtrabaho ra. Okay lang mo siya kung sa trabaho, basta di magbasa. Ngayon nag-goal siya anak iyang kuan kay iyang trabaho mo. Ano oton ganitong tapulan? Kaya na pang katrabahante. Magay ko naniguro kung ari dili pag ingon inday kay di ko gusto maingon ani ko. Kaning madakdak may slide, pag di na mo natin manon, madugay, masangkiyod ka, madugay, lahi na ginilaktan. Asang kiyo tumugi ko. Lahi siya nilaktan na kay sakit mo nilakaw. Grabe lawas sa trabahoso. Aha.
Wa mo gumi panguway kada adlaw mo gumi man to sa area. Halag, yun sa kung sa trabaho, be, sa kung sa trabaho, kargador, magdili. Basta pag man dili, magbasa. Muna inungdan, ang hindi nga nung mga paralyzed na tao. Panginoon, dugay pa. Kasi ba wala kita na. Mau ganito mo, wala dyan kamanguan. Mau ganito mo. Nangga dyan kay kasi mong anak. Sir, kaya gihato dyan kaya dili. Tanda kong pinangga din ko yung dili. Yay. Puro mo ganyan ko. Ano yung mga anak, puro mo ganyan magpangga. Pila ka buking mo anak? Lima ang naman siya. Na. Ha? Di ara kong kamanguran eskwela pa. Isa na lang minyo ko nung nako kanao. Kanang driver na ko ron. Ito, dungog niyo, mo ti singot ka. Ito ko eh. Magsige magsakit yung buko-buko. Sige, gila ko ni pilot niya. Sige, pahilot, pero kinalang matiming na mawala. Ako. Hindi ni matiming ng panuhutan Agay eh. mo ha, tinapulan lang ako ay kakapon. Mo na sa nga Ligo mo. Pag matiming naman ni panuhot, mo na sa mapunga magkutas ang tao. Agit ko. Ano mo kupunga? Mura magkutas. Ano? Agit ko. Yan na. Up, yan. Sakit kayo? Nabot na ka? Hingga na. Hindi na yun. Asa pa man ka? Sakit kayo? Hindi, Di ba paghilot? ato. Asa pa kalay? Hindi na lang magipis kita. Colorado asa na ka ni Agi? Ulan? Sa garas mo doon ng imong kuanda cellphone. Sige. Katapos, muna si Boss. Ito may, Hindi gamay. ada ko dito. Karungon tani kay pangyuran ni importante kay ni. Ay, importante na. Pangiyuran. Huwag mo sa... Pangiyuran. Gumo gini importante ko sa labi na sa mga lalaki, ha? Oo. Oy, okay yun. Katawa na kasi. Isip na po. Wala ay kakiyon. Yay. Ayaw pag dungagin mo. Di naman na. Kay idara naman. Tamba. Gusto dalan. Dito ko magpalabot. Dito ko palabot yan. Naran na sa tiguang. Kino? Ano mo dyan? Sa, Iwang naman na. mapildi ka? Ikaw rin, mapildi. Ako, di ko papildi. Ganyan, nagkuha na dyan, no? Bata pa na 60. Tiguang kay anagon, ani. 64 naman ko na siya rong kuwan. Ay, sus ka bata pa na. Bata pa. Nagtiguan ka na sila ko. Ah, di pa nagpipis ko. Mawir pa kayo ni. Alang lang ron mga batanon ko trabaho. Ano yung kayo mo? Basta ang ayaw yung kalimte, pag magtrabaho, di kayo magbasa. Ha? Iman eh na. Mao gina kung Ah, mabasa man na siya usahay. Kaya pang-spray man.
Basa mo pa spray day. Mag-spray god kanang spray sagbot. Ayaw pagpabasa. Likay ka. Di ba ka mainom, sir? Ay, wala na sa unang panahon. Inom na oy, paimnom, beer. Mainom pa kakaran. Minom pa na brand sa pero ginagmay. Pero mainom pa. Oo, Kung painaman. minom. Sigarilyo. Wala na. Sa nigarilyo ka sa una. Sa una. Ganun di undang man ka. Ay, kapugwa ko ma-admit. Di undang. Ano masayod ta kay Renatay guide po ganun iundang ang tao. Yung ba di man undang. So ano sa ni undang? Undang ko. So mag-explain ko sa mga karon sir. Paminawa ko ha. Ah. Kay importante kini sa mong kalawasan, akong explanation sa mo ha. Dili lang para sa mo apel po ko. Labi na gyud sa ako ang viewers ha. Kani dili ko mapakamasayod. Mo ni balay-balay sa uric acid, sugar. Uric acid, kani sugar. Ay kalimutan duha ra gyud ni kabo. Mo ni pinaka-top two nga ginaproblema sa tao. Si uric acid o si sugar. So kani uric acid na diri ang sigarilyo inom, soft drinks, kape, juice. Kalimutan ha. Duha ra na sila kabo. Kung asang kusog nimo pasudlon sa lawas, mga to'y maapektahan ha. Kani? Yung mundo ko, sticky kayo. Ano kitiri? Ha? Muna yung problema ng tiila. Muna yung kumakit. Ilan ka lang. Eh, para kusog na nimo kumbate. Ayaw. Iluto na yun. Ay, dili ni sa buong kagon, magkadugay, mabugat ni siya. Ay, sugod. Saan man na? Mukha na uric acid ya. Uric acid. Sa Saan man na dia? tapto lang, bawal na ang sigarilyo. Inom, Saan man na wala? wala. Wala na. Kung di ta maundang, abot man ako, maigo. Hap sa lawas, anak, wala gini maigo. Kung mo inom, ha? Inom dia na siya beer. Ito ba? Mura po siya sa kabulan siguro. Wala. Wala. Panabi. Kadwa kabulan, kaisa. May jud mura jud inom nga inom jud. Pero ito ba noon, kaya nanggot man. Siya inom papa siya sa kabulan siguro, kaisa siguro. Uron. Kadwa. Pero ito ba, permente Sa gina kabulan, siya, oy. kaisa, anak. Tig-isa ra po kabaso. Sakit man yun na. So, oh. Tagamay. Kung tani kay pagkapaga ng alkohol. Gusto mo, kung mainom tag sa kagis. Lamila yun na iluton. Wala. Ha? Ikaw. Ikaw, kasi kang inom. Kasi, Man pagkatang mo. Okay naman mag-inom, dugay pampun maningil. kareg, inuman. Ako dati yung kumplay. Dili lain ng plaho mo gyud. Hindi ko nga Asa labaw no? Alahubo pala inom. kahagit siguro. Naglibog pa dyan ko na ba? Ang
karon. Kanang inom, Asa kanang wala man ang hubog. Ang hubog, tumba-tumba man ka. ah. Wala, grabe na. Ang palainom, Lairo, di mo na sukamod. Kisa na lang, kisa na. sige lagi inom. Oh, Murag lugi na dito mong invite ana. oh, Sige lagi inom di mahubog no. oh. Pero kanang lahubog, umod-umod, mga paksit ng agtang mo, dobo Duharag ka. baso, ano. Unsa kay to giingon ako sir? Ah, sugar. Sugar ni Iya, ane. jatsiran kane. Kung ning Ayurek. Ha? uric acid. Uric acid, very good ha. Duha ra gyud na. Mantan gyud na to na. Ay, ito kalimot. Malimot ani na. Oy, buguon man bugo. Ito buguon ko. School lang ko sa una. Grade 1, hapit ko wa ka pasar. Buguon po ko. Ah. O, pag pagsugod sa pagka. Balo mo kay pagsugod. Mao gani ning kamot ko nga ako ang pagkano kay ko gradong nako. Nga ako kuan ba matupos sa mga anak. Lantaw ko, sakit mo. Sugar din. Pati man eh. Sakit eh, katawan Ako ay uric, ako ay yun. Dila man kay dili. Dili jud ko permit ko. Sa uric acid ang top 2 nga di mag ang top 2 nga nitaas atong uric acid sigarilyo inom. Kung top 3 4 kukaon nimo ang top 3 ug number 4 si pasayan alimango ha. Manok tol. Ang manok, itlog manok sa mga joey na siya. Rheuma arthritis na. Yang ha? sa lapa-lapa. Arthritis na. Kasulay ka? Hmm. Kanang halimbawa ngulida ka nya ni tunog bitaw ko sakit lagi tunog. Oh, Makasulay ka arthritis. Pero dili na to yapil ng arthritis kay sa ospital man na dito ta sa rheuma ha. Ano ni sakit man na? Musunod ang question. Kay musupak man jud. Ano man man tungod kay kusog ta makaon og itlog o manok ha. Lechon! Lechon panit! wah, dua juga tail wah. Api na mo. Kabata pa ba nimo? Nga na Kaya na rheuma. iya ha. Ta. Una sa kwan man eh na nabuna ay nalambos ang isa sa daig. Pagpahilot ako pagkat ang tuwo naman po di na pumutupa. Napikil siya. Ah. Na-advance siya. Dapat dilipan, advance. Di pa ang sa mo sakit, sakit na lang. So na napikil. Ang kanang sa wala ram daw ti sakit Inom pagka ko, sunod og di. Ang inom lahi na siya. Basta pag may episyon na. Lahi na siya, sa dugo na siya ang inom. ang tuwo na ko ni sakit na yan sa kunin na bikil. Pwede naman na siya ikon, baklay-baklay, kung damon naman itlog manok, kayo rin na. Nawala naman. Unda na gid Ay lang. nalagi ka og manok dong. Kunya na ka manok, kung nga nasa limisa. Ay, naka naman dyan. Kaong ng tanin. Pero na Pasko sa Pasko man. Kaong sa taron, pagka January, undang. Kami na banok. Saya. Alaman tag 28 days kasagaran Ganito na ito. na mga inasal, Jollibee. Ay, katong Nasal. karyo, katong Ya, usahay kay galang jalikod. Sa likod. Sabi na mga laman loob sa manok. Di man. Lamang loob, ang tiraho na na osteoarthritis. Ha? Mga Lagi juwin-juwin. bang usog ko kaayo. Para isang dayon og soft drinks. Oo, di Kayo. na. Sobrang sobrang biya ni di ko. Uy, bawal ba yan? Ah, to, magagbawal. Dua Abado kasi manan dala na ko kulwa. Biya bitaw ko. Wala rin noon. Sa di si kuya ni mo. Jag. Diyan sa drinks. Wala niya naman siya makapastos siya. Bitaw. Tawag daw. Tapil ka ko pahilot no. Dili sa Ito na pi. Kailan sa tiguman lang sa panungot. Kunya ni pahilot ni paga ng panungot para inagilot ni yogi. No, pagka jud tirahono na to ba. Mas lami to iloto ni paga ni panungot. Pangundan. Bes kita. Kini sa una ko lagi ko. Sa man, sa di anak. Pila ka bulan, pila ka tuig na tagsa tong si. Mo ba? Nabukas ka. Oh, dili ginawa ko. Sa 14 ka matuig siguro ako matindang na tagsa ko. Kanadam kasi mina ko pula ko. Pero diya sa dapit sa mga baybay. Bukas hindi ko.
Yung nagkatuto Wala ko nang balik. Ha? Mana nagat. Dili mo nag-amo sa sukan. Bali nagkana. Grabe gid ni mo. Kabantihan no. Pag kami niya na ko, kung di ako nagat kay wa ko'y baboy niya, wala ko'y manok. Ako bakit ko? Bakit ka? Oh, naabot. Mo na sakit lawan. Dili pa, giblagon pa ko sulok. Labon. Sulo pa ka. Oh, kadaghan ko nagbalhin-balhin. Ay, pag pangita ning kalisod ba? Hmm. Aka na din ako mabalhin kay gulang naman ko. Ulit ako pagka to. Sa minyo nako. Asa minyo na. Oh, sige na ko balhin-balhin. Kaya asa man mo nakita nimo ang love of my life. Ay, kana adito na. Asa man Dito kita? na sulok na. Sulod. Wala day ka kita digos. Kiblawan. Ha? Amot mo kiblawan. Sa kiblawa man ni dati. Aw. Nya pag kami Ada sa sulod ang gwapa di ay. adto na gimik ko. Puyo ko. Namin Dako na si bukid. Kuan, ning Kabilaan ang si mga bilaan Orlando, ako. malit ra bro. Bati pandalan. Yan ang kiblawan. Sa bukiran dako. Dako mo ko ano? Kiblawan no? Dako eh. Di ano kidri kiblawan ba? Dito na po siya ng kiblawan sa bunte. Dako kay nang Ada ko po rin sa kiblawan. Pero ang bungot sulok man to. Sulok ng bunot ngali sa kuan pagkaliin. Kuan siya. Ha? Bunot. Kiblawan mo. Sulod ang bunot. Blawan oy. Kiblawan na bunot. Oo, Bunot, kiblawan bunot, din ang bunot. Kiblawan mo. Pati po kaliil, blawan. Ang San Isidro may kuan na to, saranggana. Ayo. Sinisidro nga to mabini. Sakit pa Ako lang kay kiblawan, malalag. oy. Malalag. Dako kay kiblawan. Pila ko to ka bukid yagi ano dalo? Nakusaman mo, nakusama. Ano mo? Ato lagi jinsan. Jinsan, nang lakto. Iilan pa gyud mi sa kiblawan ya. Yung ganyan. Kuan ta Kay mo. naguba man tong dal. Kanang Dito, mananiagi sa- Adi, Padada. Yan. Dili padada pa. Padada pa. Diha man misaburi agi. Ah. Nya lusot man. Matanaw ba? Kiblawan padada. Bungkag man tulay. Ay, o, tanaw lang. Naguba. Ay, sa ko lang. Bungkag man di lusot is bigas. Manay na po. Ahamo ni ahamo pa ulit ako. Di Dire. pa to pag jinsan. Apa to? Di ato ingo Manila dito na lang. Di ako kay kiblawan na di. Lusot pud mi dito. Soon pod me. Oh. Duwa ra nito. Doon gid dito gid padung ginsan og kadung na. Ado lang ta kong kabalo me. Doon Ah, gid. sige mami pangutana. Kay Borte namang layo, ah. Kanang bunot niya nakuanan. Layo na kayo mo. Doon na lang inoon ang bunot ug ang katong isa. Gawsanan, padulong sa kuan. Gusto lang padung sa Dol-dol. dol. Oo, Ni unong pamantato. yun ang kanangihi. Niyo sa kape Pagnya picture. pagbalik na to doon naman lang dito. Uy, wala na may simento. Binuang naman eh. Naputol na diya gamay. Botol gani. Putol na abot na dito daw sa doon Ayaw sa pa picture picture. na. Nagyod, bukin naman to mong gilawsan. Wala na. Dito mo. Bunot na to. Ingon tong Gamit bulok yung daw. mga interior dito. Ah, dili na to mo. Layo na kayo. Layo na kayo to. Layo na kayo. Pag abot ki sindo sa bunot liko mo padung diri sa dapat to wala. Wala gani. Wala mo na to. Yung kay Mamata Nitson to me. subayon. Di Sama po na ilan mo may atong nag-deliver ko. Itong nagdeliver ng mga buwang. Pag mo ato dili na to padung diri bunot. Dili. Layo na kayo bukid na to. Wala, wala dalan ay balik. Hindi ako. Dalan. Naiban lubong diya kung makaliw. Ya. Sinutod makadlawon bro. Di pa tayo bilaan. Iloy-iloy ganito eh. Mekaniko. Butan lang tong sugat ato. Kaya kabante to. Kabante to ba? Balik mo kol kay. Kani dire. Ayaw Wala ko na dalan Ayaw na ko kol. pangutan ang mga tan-on yung mga Lumana, dito. mahuli, lumugay. Pangutan o katong Ay no, to yung tambal ulo. Yung kasi sila may naa dito na baklay. Eh, natubag mo sa balik mo, kidili na mo. na ganun lang. Sa balik mo ko, wag dalan di agad. Kaya mo gipangutan anting deliver mo itong coke panel. Uto ko Pero muna. sa balay, sa batong May pagkontrol. magtaga din na siya. Pag aray ko kanang Pero naabta na mo sila dito na naghilot. ay. Gawas na sa Hmm. panate. Ang mga sukmatan. Kaya na lang kay basi. Nag-fit up mo. Sa kay minivan. Ano, magdagtan Sir, dito. ayang tayang. Ha? Ayang kay mapagod. Dalang sukmate, kaya masamok na. Dapat katagal dito.